Hay langga, ayaw pag-vote sa ako ang mga post. This is my account. My roles. My toes. My knees. My shoulder and my head. Okay? Ka-joker sa akong ex. Uy, joker jud kaayo kay sa una bitaw ana siya nga mahadlok kog mawa ka, ikamatay na ako kung magbulag ta nya karon boy pang animal. Pasumpa-sumpa ka pa, naka. Ug mga arte bigaon. Ug dili mga arte losyang. Ambot niyo daw ay mga baho mo bilat. Girl, maikli lang ang buhay. Tapos, pumili ka pa ng maikli. Dong, sa dili pa ko mamatay. Pasilaw ako. Nakapangabit ko, Dong. Lagi day, kabaluman ko, maobitaw nga gihiluan ti ka.